ang atong Ginoo nga si Hesus Kristo. Gibaligay ang niya og 30 pieces of coins sa iyang pagbudhi. Atong pangutanon ng atong kaugalingon karong gabi. Paunsa man ako gagibudhian nato ang atong Ginoo by not obeying His words. Usay ang atong tutok to dito kang Judas, kini Judas gyud o gini gyud. Part gyud ni sa pagkamatay ni Kristo. Sa atong sitwasyon usab, by denying Christ in His word, usa na ka klase nga pagbudhi. How do we approach Jesus? Or how we treat Jesus in His word? When you ask something, kung mangayo ta og butang kaniya o bisag unsa kaniya, kinahanglan ta og tabang gikan kaniya. At miduol ba tagang Hesus diha sa kahadlok o sa atong pagduha-duha? Or with faith, or without faith and confidence. Remember always, Jesus, if you want to approach God with sincere and honest heart. Jesus never turned away anyone who approached Him. Amen mo na. Dili ta biyaan sa Ginoo, dili ta ni turn down kung muduol ta diha kaniya. In 1 Peter chapter 5 verse 7 nag-ingon, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Itugyan. Amen ba ta na? Why so much fear or doubt in our heart? Dili ta makatugyan. Makatugyan lang ta diri simbahan paggawas nato. Diaspirtan paggawas nato, naghulat na ang yawa, amo tintal nato. Usa ka importante para kanato to know that God always loves us. Amen ba ta na? Nahigugma kanunay ang Ginoo kanato. John 3:16, for God so loved the world. Even nakahimo tag dako nga sala, we have what we call circumstances in life, problems sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. God will not stop loving us. As all we know, nothing is impossible with God. Agud mahimo niya, tanan. Daghang kay tang nabasa nga mga ebanghelyo, sa Ginoong Hesus Kristo nga magalakaw, nalay pagtuang sa katawo nga kung ako makuptan ang sidsid sa iyang sanina, maayo ko. Usay gilibutan siya sa daghan ng mga tao. Nagpakaluoy kaniya. Nga Lord, ilihan sa akong ulo upon my head para maayo ang akong tanan nga mga sakit. Ang usa ka bungol ug amang na kinahanglan og kaayuhan. Naaba siya'y pagtuo. Now, kung adto to sa Hebrews chapter 11 verse 1. Faith is a substance of things you hope for, the evidence of things not yet seen. Hebrews 11:6. It is impossible to please God without faith.
Why? Because God is a rewarder. Mo reward ang Ginoo. That's why in Romans chapter 10, verse 17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Clear declaration, clear definition of faith. Now, ito i-define ang pagtuo, faith. Faith is believing what you do not see. Amen ba tana? So, wala na ito, makita mo ng pagtuo. The reward of faith is to see what you believe. Amen? Ano ang reward sa pagtuo? Nga makita nato ug unsa ang atong gituhuan. The reward of faith is to see what you believe. But because of the mercy tungod sa kaluoy sa Ginoo, daghan kay mga tao during the time of Jesus. Those people around Jesus, ang tanan nga naay sakit, have their faith that Jesus, nga si Hesus maghatag og kaayuhan kanato, og sa gospel makita nato nga si Hesus muayo sa usa kaamang og bungol. Amang galing ka, bungol gyud ka. Bungol galing ka, amang gyud ka. Nag-request sila para sa kaayuhan. The word of Jesus sa bungol o amang, gusto nila nga abrihan nila. Abrihan ni Hesus ang ilang dalunggan o ayuhon nila ang iyang baba. Healing comes from the command of God. Unsay gi-command sa Ginoo, dili na niya bakwion pa. When Jesus speaks, His word changes things. Amen po mga anak. It changes things. Tinuuray ni nga mga istorya. It should be also true. Kinahanglan nga tinuod ni sa atong kinabuhi. Nakitang tanan, mga bungol, og dili ta og pariyata sa mga dili makasulti. And we do not hear the voices of God. And we do not speak His word and word of charity. Di tayo makasulti sa pulong sa Ginoo, okay? Bungol ta. Kung bungol ka, wa kay nadungog, di sad ka makasulti sa pulong sa Ginoo. Pero kung Ginoo mo istorya mo sulti, ipipata, be open. Why is it that we are not hearing properly? Anong di magyuta kabati properly? Kung unsa ang gisulti sa Ginoo kanato, tanan nga gikan sa Biblia for a long time, and we refuse to hear. We allowed ourselves nga mahimot ang bungol og amang. Usahay amang ta kay naa na dihang pulong sa Ginoo. Sa Isaiah nagingon, put me in remembrance. Usa man ang Ginoo bisap dili na makadungog kay put me in remembrance. Para na sa ato dili na para sa Ginoo. We have to remind God that healing comes from Him. We have to remind God that by stripes of Jesus, we were healed. We have to believe that God will supply our needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Bisag wala tay kanon di gyud kasulti ana.
Naamang ta. Kaya unsay ato nakita sa tong lamisa, walay pagkaon, maamang na ta dayon. Why? Because of circumstances. We believe what we see. We are not really believing what the Word of God is saying to us. Open our ears. Usahay magsalig ta sa atong kaugalingon. Ngunit usahay ang problema nato sa kalibutan. Ang usa ka istorya about centurion na ay expectant faith ang usa ka centurion nga makita nato sa Bible. Ato bang muduol bata sa Ginoo, the Lord Jesus? With confidence, trust, and expectant faith. Kaya mo man itong himuong karon. Walay gibalibaran ng Ginoo. Di na siya manaog dire para ayuhon ka. Do we approach the Lord Jesus with doubt and fear and unbelief? If we trust Jesus that He will give us whatever our need to follow and serve Him. Expectant faith means faith is to believe what you cannot see, and the reward of faith is to see what you believe. Amen ba tana? Dako kayo og kahimuan nga nang gitawag nato kung unsay ato makita mo atong gituguan. Mo nang nagdala sa kalibutan. Believing God. Karon bitang graduation so kawan panak nang sana klase-klase nga mga medalya, first honor, second honor. Kamulo ko meditate. Ko nga asa man ka ang medal sa Ginoo ani? Where is the medal that comes from God? Believing in His Word and faith without doubt. Kaya mo may nakita ni mo sa Facebook, halagad sa naisa yun dito nga papel, pito kang isablay. Do we receive medal from God? Nakadawat ba tag medalya sa Ginoo? Sa iyang kaayo, sa pag-provide nato sa tanan natong gikinahanglan. Sa kaayuhan sa atong tagsatag sa kahuna-una o kalag. Natauran ba nato siya? Og medalya? Mag-contest ko na. Usay, nakita na ako ang prideful kayo. Magaginikanan, labig yun na nila ilang mga anak. Tanan, hatag. Beware mo, anak. Kaya kaniyong kugmalog, mulabaw pagaling na sa Ginoo. Diya ni mo makaamgo nga ang Ginoo maogayod atong unahon sa tanan. Nagsermon ko sa mga pare sa reaffirmation of vow. Ako silang isultian. Daghagay sa sitwasyon sa among kinabuhi. Usahay makalisod-lisod mi kay way mabilin. Way sitwasyon. Usahay mulakaw lang gyud ko. Ako inor ako asaw, pasensya ka kay imong karibal Ginoo. Hilong kayo mga pare, di na kasabot kung unsa na kong himuon. Mahimo na mo na nga ang imong asawa nakasakit yung biyani mo. Kusang may kung normal nga tao nga nahuna-una ang mga bright, buang gina sila. Sa ako kinabuhi bitaw kung mamatay, dili ko kay duol ng patay.
Katurang very close na ko, murag-mura to. Kay sigurado gyud ko ani nga di gyud ko niya kalagun. Patay og hospital. Di na ako na gusto. Kita mi padordon last week, ako siyang bisitaan. Padre, kita ko niya. Bishop, pasaylo ako sa akong mga sala. Sumali mo sala. Siya, basta na ako isala. Ako ang taging hinumbawsan ba ka? Ikaw na ba naging ako ang bishop, you're a devil. Pero ang gito sa una-una, waki. And nasuko ka niya, miski gamay, nga basulon ako. Siya, nan. Ibaylo lang na imong piso sa 10 centavos. Namutumpang ka sa mga butang. Hindrance. Unforgiveness is hindrance. Muway makababag nato sa tanan nato nga gipangayo sa Ginoo. So kinahanglan nato kapag tuo. Unya sa communion nato, we have to believe what the word. Only say a word and my servant will be healed. Naigo ng centurion. Ipamulong mo lang ug ang akong sulugoon mamaayo. Mahimo ba nato na karong gabi Amen mo ba na? Inunin mo, Lord. Mauni mong pulong Ginoo. Mapinaagi si mong pulong ako maayo. How many times in our lives we hear the Word of God? Ang atong pagtuo sahay. Pinaagi sa pamati o papaminaw sa pulong. Our faith build up. Ma-build up yun ang atong tagsatagsa ka mga pagtuo. Hebrews chapter 4 verse 12. Kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik og mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga dunay swab. Mudulot kini hangtod sa kinahalahan man sa kalag og espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan o kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha o gunahuna sa kasing-kasing sa tao. Ang pulong sa Ginoo, sharper than two-edged sword. John chapter 6, verse 63. Ang naghatag o kinabuhi mao ang Espiritu. Espiritu sa Dios og dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag og kinabuhi. Receiving the body and the blood of Christ, we receive nadawat nato ang kinabuhi ni Kristo. Amin ba taana? Unless we realize nga na kay revelation ani, kay usahay lisod. Lawas ni Ginoong Hesukristo, dugo ni Hesus sa aman ng lawas. Usahay magdebate pa. Naingon sila ang pikas, wala man, paano man nila? Lang kung daghang kayo gasto mga ina. Pan na lang. Ngano ang pan man lang na ang naadiha. Lawas man lang. Kung buhi ta, atong kuptan ang atong panit, kung atong birahon, mudugo ba na o dili? Mudugo na. Why? Because there is life na ay kinabuhi. Sumutuo ta kining mga butanga karong gabi una. Katungod sa atong pagtuo, madawat na to ang mga butang atong ipangayo sa Ginoo.
Our faith in God should not be based to see, but faith based on sign alone, daghan man ta sign, but not the truth of the word, mo ka nang maka-lead sa atog astray. For even Satan can perform lying miracles sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Believing the Word of God, usa ka importante nga atong paghisgutan. Balikon ako. Faith is believing what you do not see. Ang pagtuo, ituo ta. Sa wala nato makita, the reward of faith is to see what you believe. Mark 11:24, it says, whatsoever things you desire when you pray, first you must believe. Amin ba taana? Dili kay, first you must receive. No. First you must believe, then you will receive. That's the promise of God. So atong gamiton karon ang pagtuo. Karong gabi una, magdawat nato ang kaayuhan sa atong tagsa-tagsa ka mga lawas. It will take time, I don't know, miracles come abruptly, diha-diha dayon. Some will take years, months, and years, but keep believing the result. Amen? Yang yung tanan sa pagpanindog. Healing song tayo. Tuto kang Hesus karong gabi una. Nga siya lang ang mohayo, siya lang motubag sa atong tanan nga pag-amo. Heal me, O Lord, and I will be healed, for you are the one I Jesus, our healer. Praise out to Jesus, our healer right now. Lord, thank you for our healing power. Thank you, Lord, as we anoint with this healing oil, I will be free from all sickness and diseases. Heal me, O Lord, and I will be healed, for you are the the priest anoint you with oil. Kinahanglan nga expectant heart. Amen. Mag-expect something from God right now. Mo nag-iingon nga faith. Believing first before we receive. Once again, as we sing this song, please come, priest. Please come as we sing this song. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save
the Holy Spirit right now. and I will be saved. Oh, heal me, oh Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Labaw sa gipangandoy, tanang gitinguhan, namungani sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya, lamang kumatabang. Sa matag adlaw gitinguhan. Sa presensya mo ay kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipan. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Labaw sa gipangandoy, tanang gitinguhan, namungani sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya, lamang kumadagdag. Sa matag adlaw gitinguhan. Sa presensya mo kasayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipan. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, Ako sa presensya mo ay kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipan. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako natinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipan. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan.
your healing grace again. One time. Merciful God and Father, loving us like no other, hear our prayer, the cry of our hearts as we come to you. We acknowledge our transgressions. We confess to you our sins. Show us mercy and compassion. Touch our lives with your healing grace again. Release us from our past as we seek your face. Wash us free at last. We receive your love. We receive your healing grace. Release us from our past as we seek your face. Wash us free at last. We receive your love. We receive your healing grace. We receive your love. We receive your healing grace. Worship you, Lord. We bless your name, O God. Let us praise and worship our living God this evening. Hallelujah. You are our healer, Lord. You are our provider, Lord. You are the same yesterday, today, and forever. We will not leave you, Lord. You will never forsake us, Lord. We bless your name, O Lord. We bless your name, O Lord. Oh, hallelujah. We bless your name. Dayon nato ang Ginoo. Simbaho nato ang Ginoo. Thank you, Lord, worthy to be praised. Walang usa ka kulang nato magistuhanon to sing in the Spirit and to sing with the Word of God in our lives. Kung mahimo ninyo, himuan ning kadlaw. Kay wa may makadungog niyo yabag mong dili. It is between you and God. Amen. Magtudlo rata ang Miyerkules of singing in the Spirit, kinahanglan nato na nawala na. Na charismatic biyata. Dili pa ta mga born again kita, dili kaging. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanakan ninyo. Ating paambit sa matag-usa ang ilhanan sa kalinaw sa Dios. Peace. Peace, Padre. Peace.
kaugalingon sa pagbalik sa atong tagsatag sa kalingkuranan aron mangandam kita sa atong paghatag. Isip pagpasalamat sa Ginoo sa kaayuhan nga atong nadawat karong kagabion. Naayon na bata sa atong mga balatian. Amen. Amen. Tungod kay gaayon na ta ni Ginoong Hesus ug ato kanang pagatuhuan sama sa atong nadungog sa atong obispo nga imposible makapahimuot sa Dios kung kita walay pagtuo. Busa ato i-celebrate ang kaayuhan ug atong pasalamatan ang Ginoo, atong andamon ang atong mga halad og if you wish to give your tithes, you may. But if you want to give your offering, you may also. So kung andam na ang tanan o dili pa andam, natay mga usher pangayo mo sa envelope para sa atong mga offering. Kung andam na, gihanyo ang tanan sa pagpanindog o maghatag kita ngadto sa atong buhi nga Dios uban ang kalipay o gugma sa paghatag.